Kasing-kasing huna-huna Unay-kanina Sa Shine FM, adunay kadaugan. Isugilid si Jesus. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sinak sa kami pagkatao adunay paayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong tugana. Apan ayaw kabalaga ang tulong sa Dios hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, isang kalibutan. Mayong butay sa tanan mga igsoon. Dalay ko na Ginoo nini mo tao mga kabuntagon adlaw karon nga Huwebes. Sa 22 na sa Agosto sa bulan sa Agosto sa tuig 2024. Ang atong oras karon mga igsoon medyo taas-taas ng oras alas 5:23 na sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa kumusta man ang inyong pagbangon, kumusta usab ang inyong pagbata, kumusta usab ang inyong mga pagsikay-sikay nining matahong mga kabuntagon nga yang ihatag kanato igsoon. Sa ngalan sa labing halandon nga Dios sa timbog persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager Reverend Kitchen Canelario, sa ngalan sa atong general station manager Reverend Kay Malayan Matasaon, yan usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga ligala sa kahaginan dinhi sa FM Radio sa 95.3 sa dayang sa inyong mga radio sets, magkuban-uban na sa atong mga programa. Ang imong pulong ilang parahan sa bumati o kahayag sa akong alagianan, makita ka na sa Salmo 119 versikulo 105. Salamat sa Ginoo sa inyong pagwas karon labinan ni Sir Gabas Singgi na nakaroon sa Maynila tungod kay na klase ni siya going to abroad. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi sir, nga ang Ginoo magamping ug ang Ginoo magaproteksyon ug magabantay sa imong pag-adto sa laing mga nasod. Tayo welcome by this week, tingali ko makabisita sa maong adapit sa inyong
lugar tungod kay ako nga gikontak ang ato nga amigo Mato Manila. Doon na po sila di ay gidalian mga igsoon. Una nga wala sila kahapit sa baong inyo nga panimalay saglit ang imo nga inahan nagulatin na sa wala nga salamat sa Ginoo Mato Manila nga ipasabot lang ko nila pastor niya ako alam sila dito wala kung makabalik ni kuyog ka sa ato nga pagbisita sa maong madapit. Salamat sa Ginoo sa imo nga information labi na sa imo nga mga pag-apply sa laing mga nasod igsoon kaya dili mo kung lalim sa akong amigo mga kaigsoon nga nagsakay og barko si Pastor Crowley Duhay Lungsod kung na iyang trabaho maigsoon before siya nahimo kalagay sa Ginoo kanang nasa atong amigo diha sa Sikihor mga kaigsoon. Una nga bulandig sila kasagaran sa Sweden, sa Australia tungod kay ang ilang nga barko nga ilang gisakyan dili man barko nga mga gagmay katubang pag-abroad kung dagko kay mga sakyanan mga kaigsunan sa kadagatan. Una nga magbinulan sila sa lawon na utaw-utaw mga kaigsunan. Una nga dili lalim kung mahimo ka nga barko nga trabaho although ang ako nga pag-umangkon na magyapon sa barko to nagtrabaho muna nga talagsa sila ko landing sa yuta kasagaran na agyo sa sila sa dagat kanunay nagpuyok igsoon. Una nga sa akong amigo kaniadto nag 6 months lang siya mo uli dayon mga igsoon tungod kay mao matoy ilang palisiya sa barko nga ilang isakyan nga makauli ko sila within 6 months gawas kung doon ay mga importante nga operasyon kayo sa maong barko nga ilang isakyan. Anak na yun ang mga kaigsunan. Una nga ito pasalamatan ng Ginoo sa kinabuhi usab sa akong wife Mato Manila nga mulantaw sa siya sa live aron makapaabot usab sa mensahe Ginoo ining matahong nga kabuntagon. Paibutag ka na itong tanan din sa naminaw sa CNFM 95.3 sa Kabukiran sa Bayawan City, sa Kabukiran usab sa Pai City o sa Kabukiran usab sa Tanay City. Although nakampok ko mga igsoon nga ato ni siya magpakusgan kay ibin sa kinatibukan sa Negros makaya na ito na maabot sa power nining maong nga istasyon. Ano na tayo mga kahigalaan nga doon ay FM radio mula bay na sila abot ko Cebu tungod kay gadipindi sa wattage or frequency nga maabot. Although dako na po ang maintenance kay nag-maintenance sila og 12,000 ang bulan muna nga dili sa nato kaya kung maoy na ato nga balay kada bulan. Gani kita maigsuon pinakadako mga kaigsunan 2,000 ang bulan wa kay labot ang wifi connection. Tungod kay doon na may mga kaigsunan na to nga ilang wifi connection isa gamay lagi inyong maintenance pastor sa wifi tag 500 naman kanya ilahatag 2,000 pero kusog ang wifi nila muna nga mag-live ko mga igsuon sa garan yun may inaron tungod kay ang maong gaki-gakinahanglan pinakataas magod 5 laman ka unit or cellphone ang makaya maabot nini nga maong wifi mga kaigsunan. Nasalamat sa Ginoo sa inyo ang pagwas karon sa Facebook Live ilabi na sa atong mga higalaan sa social media Luzon, Visayas and Mindanao even sa laing mga nasod. Una nga doon natin mga kaila nga naakaroon sa laing mga nasod nga dili sila kasabot o pinisaya Mato Manila di man may kasabot anak makasabot lang sa in-English pero di sila kasabot doon ay mga amigo nato mga igsoon nga mga Latin word mga Grego o mga Estino ba nga mga sinulatan pero makasabot sila tungod kay ang ilang nga posisyon mga evangelista mga apostol o nas mga katungdanan diha sa simbahan tungod kay nagtuon sab na sila o in-English. Munang kita mga igsoon doon namatay masabdan kabahin sa ginagmay nga mga lingwahe although mga igsoon nakapokus ta iya sa Sinibuhano or Visayan language mga kaigsunan tungod kaya nato mga kaigsunan
naminaw karon sa FM radio, although magkagsunan doon ay makasabot sa English, doon na pwede dili kasagaran dili gyud ka agpas magkaigsunan tungod kay ato usab nang masabtan. Una nga ato pasalamatan ang Ginoo aron ang mensahe sa Ginoo tataw og klaro og yano nga mahatod gayon sa atong tarsa-tarsa ka mga Pinoyanan. Atong ipasalamatan ang tanan nga mga kahigalaan sa Luzon, Visayas, at Mindanao, even sa laing mga nasod, ang ato nga mga new friends sa nakalain-laing mga nasod. Iksoon, ato na sila nga hatagan og panahon ilang na sa ilang usab nga gipaambit sa mga mensahe sa Ginoo. Una nga sa among kinabuhi, dili lamang ta naka-focus sa atong kaugalingon lamang, dili lamang ta naka-focus sa atong kaugalingong pamilya, dili lamang ta naka-focus only sa sulod sa ministry o sa simbahan, kundi naka-focus usab kita sa katawhan sa katilingan. Manay ato nga papel sa kalibutan, ikaw ug ako, nagalain-laing man ang hanay sa atong kinabuhi diya sa pagserbisyo. Although bago ko'y barugan sa mga patuguranan na kita gitawag kong non-partisan, unang ikaw ug ako mga kaisunan, ato sa mga tunan ang pulong sa Dios o saon man imo pagpaabit sa pagkamaayos Ginoo una araw sabta sa sulod diya sa ato ang simbahan. Ikaw ug ako kita may kahayag una na nag-illustrate ikso ng Biblia, ayaw tabuhi ang suga ilalom sa gantangan, kundi itungtong sa tungtunganan aron daghan makakita sa kahayag nga naa sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Binigay Juan. Kumusta mo diha Sister Juan Binigay? O nakadayon naman ni siya pag adto sa laing mga nasod, mga kaigsunan, ang Ginoo mag-amping kaninyo ug ang Ginoo mag-aatiman sa inyo ang mga matag sa kinabuhi. Walang ato ang kaubanan usa sa ato nga gihatod sa airport ni ato mga panahon kauban sa akong wife, ako sa kaigsuon na nakaroon niya sa Beho palanas mga kaigsunan tungod kay doon ako'y mga kapulian. Anak ato na mga igsuon, walang tugan pinagluri na sa inyo ang paggikan sa Pilipinas kompleto o maayo, pag-uli usab maayo tungod kay giampingan mo sa Ginoo. Doon ay mga sitwasyon, mga kaigsunan nga mga OFW, pag-ikan, doon na pa'y gininhawa, pag-uli, wala na'y gininhawa, maunay lisod. Muna ang ikaw ug ako, dapat kanunay ni mong isintro ang Ginoo. E bisan asa ka mga apply sa trabaho, kanunay ni mong isintro ang Ginoo. Hinumdumi, ikaw ug ako, dili ug dili gud ka niya pasagdan. Dili o dili yun kiyang niya biyaan. Ampingan ka, alimahan ka, bantayan ka, kay ang Diyos anak kanunay kauban sa imong kinabuhi. Mag-ampo sa tayo so, labing kamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pag-amping sa imong kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagbantay sa tibok na mong panimalay sa among tulog ka mga anak, sa pungkugangan o Diyos, kung sa tanan na mga kaigsunan dinhi sa balok o dapit sa Pilipigan. Bisan pa man dapit sa kangkoy o Diyos, ikaw usab mga panalangin sa mga Ilhig family, sa kinabuhi ni Brother Mario Ilhig, pamilya, sa kinabuhi usab ni Sister Roslyn Ilhig o sa ilang mga anak amahan. Kung sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM, tutob sa maabot nining mga programa, o sa nagwasa karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod amahan. Salamat o Diyos sa dakong kahigayonan, pribilehiyo nga imong gihatag ka namo, nga maayo ka kanunay ka namo, tungod kay ikaw ang Diyos kang Abraham, ikaw ang Diyos kang Isaac, ug ikaw usab ang Diyos ka namo, ug sa walay katapusan. Ikaw makahimo sa bisan unsa nimong mahimo o Diyos, tungod kay gamhanan ka nga Diyos nga way sama kanimo. Salamat o Diyos sa tanan kanon namin na uniining mao nga FM radio. Na ikaw o Diyos magapamuhat silang kinabuhi. Doon naman sila yung mga problema, pinaagi sa kawalan-on, pinaagi sa kakabos, bisan pa man doon naman sila yung mga problema sa malatian, Lord, ako mga pag-ampo mga kanimo. Ikaw magapahigawas nining kanan, tungod kay ikaw o Diyos ang among isintro, o ikaw ang among isiligan, o wala na ilain pa din sa silong sa langit.
Salamat o Dios sa imong pagkamayo. Sa dako nimo kaluoy imo kami hikablagan aron kami mga lagad nga na kanimo hangtod dayon sa imong pagbalik. Salamat o Dios sa imong pagpiyang kanamo. Salamat o Dios sa imong paggamit kanamo nga mahimo kaming kahayag, mahimo kaming panalangin dili lamang sa sulod sa simbahan kundi dili mahimo usabing panalangin sa tibuok katiliran. Salamat o Dios giyahiw sa mga mong presidente, bisan pa man o Dios sa mga senador, bisan pa man sa mga gobernador o mga congressman o mga mayor sa nagkalain-laing mga syudad o sa mga kalungsod. Labaw sa tanan sa nagkalain-laing mga barangay captain na diin sa tibuok Pilipinas ang among aron among matagamdaman ang kalinaw kahusay sa among pagpuyo dinhi sa silong sa langit Amahan. Salamat po Dios sa imong pagsalig o pagtiyang kanamo na kami angayan o tapos diha sa imong atubangan. Bisan pa man po Dios ako nga wife karon nga naa sa Saudi Arabia uban sa iyang mga kaubanan, hatagi silang kalikon, hatagi silang kadasig, labaw sa tanan sa kumong igsoon karon nga naa karon sa Maynila Amahan. Ikaw sa magahatag ko sa pamilya sa akong igsoon, Pastora Elsie Candelario, o ikaw magkukot sa iyang kinabuhi Amahan. Ang pingi o hatagi siya kagawasan bisan pa man sa iyang balatian nga iya karon nga nasinati. Ang iyang kinabuhi ikaw tag-iya nini, ang iyang gininhawa kupot ikaw nagkupot nini, o ikaw mag-amping o magtigbig kanunay sa iyang kinabuhi. Labaw sa tanan sa iyang pamilya na bisan pa man sa iyang panginahanglan Lord, ako mga pag-ampo na kanimo na nagkanda o nagkagana tanan nini sa umalabot nga mga panahon. Salamat po Diyos bisan pa man sa tanan among mga kaigsunan, padayon ikaw magapamuhat bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Candelario aduna sa panginahanglan para sa iyang pamilya. Sa among general station manager Reverend K. Brian Makasaol, ikaw usab nakakita sa ilang kinabuhi, labaw sa tanan nilang mga obligasyon para sa imong kadungganan o kinabuhi. Salamat po Diyos, aduna kami pakigsaan nganhan kanimo na hangtod kami adunay kinabuhi, hangtod kami adunay kininhawa, ikaw ang among servisyohan o ikaw ang among alagaran samtang aduna pa'y pinitig tining among kasing-kasing dinhi sa silong sa langit. Salamat o Diyos, padayon kang mag-amping ka namo o tipigi kami kanunay sa imong pagkamaayo. Labaw sa tanan sa imong habiling nga dugo, may magasilyo sa among mga kinabuhi, bisan asa man kami mahidagsa dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Salamat o Diyos, kanahugan kasiguruhan na alagod kanimo Amahan. Dumog himaya na naalagod kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan maghimaw. Amen o Amen. Ang atong oras karon mga kaigsunan, alas 5:38 na sa kabuntag. Ay butag ka natong tanan mga igsoon atong nakaning pag-aablihan kining Biblia o kasulatan kung unsa ka matinud-anon o pagkamatuod ang pulong nga sentro. Ikaw o ako mga kaigsunan ko ng Ginoo mo hinahimo nimong sentro. Dili mahitabo nga madali ka sa pikas, dili mahitabo nga madali ka sa tuo, dili ka mahitabo nga madali ka sa atubangan, dili mahitabo nga madali ka sa luyo, kung dili sa imuhang ibarugan, ikaw magpanayong igsoon kay imong gisentro, walay lain kundi ang Ginoo. Atong pasahon mga igsoon ang una nga atong text or bersikulo dinhi sa Jeremias kapitulo 29 bersikulo 13. Bisan asa ka nga lugar, bisan asa ka nanarbaho, mataas man ang imong posisyon sa trabaho, sa paggobyerno, sa trabaho, sa mga private nga mga panarbaho, hinumdumi isentro nimo ang Ginoo. Bisan asa ka, naaman ka sa abroad, OFW man ka, mga DH man ka, kasambahay man ka, naaman ka sa pagtudlo sa dagkong university o sa gagmang university, security man ka, driver man ka, police man ka, naaman ka militar, hinumdumi ayaw hikalimti nga ang Ginoo kanunay nimong isentro. Kaysa diha nga imo sa isentro tungod kay siya maoy nahibalo, maunay bukat nga rason nganong isentro nato ang Ginoo, kay ang iyang plano dili sama sa atong mga plano. Ang imuhang plano karon kung imo nang duyugan nga ang Ginoo mo'y imong isentro,
100% na kay gitawag saksi sa kinabuhi. Apan kung imo na plano-plano kay maulagi, doon na kay kinaatman din sa silong sa kalibutan, doon na kay kinaatman din sa ibabaw sa yuta, kaato karon nga gitungtungan, hinumdumi dunay Ginoo nga nas taas nga naglantaw kanimo o naglantaw kanako. Atong pasahon. Kunya mo atras ko sa versikulo 11 ngadto sa 12. Maunay atong sentro sa atong mensahe, kikinahanglan ang Ginoo ay atong isentro mismo sa imong kasing-kasing hunahuna o sa labutan. May ningingon ang Biblia, igugmaa ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, sa tibuok nimong kalag, sa tibuok nimong salabutan. O hinugdumi siya, kung ayaw pagsalig sa kaugalingon mong sa labutan, ilham siya kay siya ang mga mando sa imong mga alagyanan. Yun ay ang Diyos na sayon, isa na sa kapahidagsa, isa na sa kamadistino, minulungi isinto kamay ang Ginoo laban sa tanan ang iyang mga mensahe. Kay ikaw o ako nagkinahanglan ni ini labaw sa tanan ni ining mga panahon ang karon igsoon. Dili na paigo nga doon na tayo gitawag kahiling nga kanta hangtod may kinabuhi, hangtod may kusog, apan doon na yung mga problema, mahayan ang Ginoo. Mao ba na atong rason sa diha nga ikaw magbalatian, sa dihang walang-wala ka na, doon na ba kay mga pulong nga makapamahay sa Dios nga moingon ka nganong nainaniman ko, manday nangalagad ko, manday na Kristohanon ko, magliso naman hinuon ko glungag. Doon mga eksoon, doon na pa'y pagkulang ang imong pagpangalagad kato sa Dios. Nakita sa Dios ang imong kasing-kasing, nakita sa Dios ang imong una-una, labaw sa tanan sa imong ipangandoy karon. May hinungdan mga kaigsunan ang inyong pupos na lagad kanunay nagdasig sa matapos ang kamakinaboy. Ato ning basahon. Saglit ang oras na ito nagdagan mga ekson. Jeremias Kapitulo 29 versikulo 13. Kunya mo atras ko sa 11 o 12. Ikinahanglan ato ning magmunan mga ekson aron ikaw o ako ano ay giya. Dili giya sa kalibutan kundi dili giya sa Ginoo. Kay siya ragyod ang makahimo sa tanan o nahibalo sa imong ugma sa umalabot sa imong kinabuhi. Mao nga kaming mga alagad, dili ni kapuyan sa pagwali, dili ni maluya mga igsuon kung maghisgot na gani magpaambit sa mensahe sa Ginoo. Usa sa atong amigo mga kaigsunan nga si Reverend Paragoya Alejandro, imagino nimo 71 na ang edad, pero imong palakawon paingon sa Pilipigan igsoon kay siya may atong ihatagan og panahon sa pagpaambit sa mensahe sa Ginoo. Bisan nagkabungat-bungat intawon tungod kay lisod ang dalan, pero enjoy atong makita nangaya ang iyang mga hitsura tungod kay iyahang gikomitar matud pa niya mangita yung simbahan. Kaysa pagkakaroon mga igsoon, wala naman sa simbahan nga gidala, usa naman siya kagitawag evangelism nga nahimo natong kauban ni ining buluhaton para sa Ginoo. Mao nga imo makita gyud igsoon ang tao nga ang Dios gisentro, dili mahadlok bisan hulgaon pa. Kung magani siya mahadlok mga kaigsoon nga giingnan siya kihaan. Grabe binang inyong kagihaan, personal pag yun siya. Kunya, irapan ito ba mga igsoon? Hala, sige, kihae. Siguro, nabudakop na ko na ay warrant of arrest. Dili ka basta-basta mga igsoon nga mutupag o ingon ni anak. Kung wala pa ni mo gisintro ang Diyos.
labaw sa tanan doon na kay Ginoo sa imong kinabuhi. Ningingon ang Dios kang Joshua, ayaw kahadlok Joshua sa imong mga kaaway, kay ako mag-uban kanimo anywhere. Ikaw doon na ba kay pagduha-duha sa diha nga gisintro nimo ang Ginoo? Igsuon sa imong pagkakristohano daghang mga kalisod. Hulgaon kas mga problema. Hulgaon kas kalisod. Hulgaon kas balatian nga daw ikamatay na nimo sa imuha karon nga kinabuhi. Apan hinumdumi bisan usa ka gutlok mga kaigsunan, dili ka kadugang sa kininhawa karon nga imong nahuptan. Ang makadugang ni anak maulang yun ang Ginoo. Amen ba? Dili ka makahatag og usa ka dako sa imong kinabuhi karon ug dikod ka panalanginan sa Ginoo sa tanan nimong mga paningkamot. Unang-una ka na imong gininhawa. Unang-una ka ng kusog na gihatag sa Diyos sa imong kinabuhi. Pribilehiyo kay gayunan. Mao nga ikaw kung ako kanunay testingan. Kanunay i-challenge sa kalisod. Kay nakita sa Dios nga ikaw dunay kapasidad nga ihatag sa Ginoo ang paburgikan kaniya ngadto kanimo. Mangutana ko karon, ready na ba ka? Preparado ka ba? 100% ba ka nga magapagamit para simaya sa Dios? O nagduha-duha ka? Kay mauna-mauni, dili na nako kaya. Ayaw. Wa pagani ka kasulay, ning paliban na ka. Daghan kay mga tao nga ato na encounter. Yan mo ingon na yun, sir, di na nako na kaya. Apat ako silang dasikon. Hinumdumi, kung nakaya man sa uban, ikaw tao ka sa Manila. Ako tao sa Manila. Hinumdumi, kung doon na kay Ginoo, advantage ka. Kay doon na kay Diyos sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Renel Dolinggoy. Ano naman ito ni mensahe mga kaisunan diya sa social media. Nagkong mahadlo kang buwali even sa social media, pinaagi sa pulong sa Ginoo, nagpasabot na nga wala pa nimo gisintro nimo ang Ginoo. Introduction pa ni Iksoon. Mas nindot ng introduction mga kaisunan nga pagpangko diya sa kinabuhi nga ikaw o ako kanunay gi-challenge. Kaya kung dili ta i-challenge sa Ginoo, kung dili ta i-challenge sa mga kalisod, kung panty man ka, kung piyansa man ka, buhingon man kang daghan na mag-ipong pagkaon. Murag ko sa kadato ba, na naghimog na kong kamali. Nagtigong o mga butang, apan pagkaugma, nagkabsat sa gininhawa. Ato na ning basahon mga igso. Tanawa ra gud. Ingon ang 13, akong basahon ang 13. Mangita kamo kanako o makaplagan ako ninyo. Makakaplag kahatas Ginoo kung dili nato isintro siya. Kampante ka bang mosali kaniya nga wa nato siya makita. Apan ingon ang Biblia, bulahan kato nga nagatuo bisan wala nako kakita. Kaya nga naman, si Tomas nagduha-duha. Sa diha nga nakahigap si Tomas sa samad sa kilid ni Jesus, usa pa nito nga si Jesucristo gipanaw sa mga patay. Mauba na ang atong kinabuhi karon, Ikson. Mauba na ang atong pagpangalaga. To see is to believe. Believe is to see. Dili ka mangalagad nga si pastor, si pastora, mga kaisunan, dili madato. Dili ka muto o mga kaisunan nga ang mangalagad sa Ginoo lift up o tunay posisyon nga wala mahatag ka po sa uban. Kamu iksoon, kanunay ning challenge. Tungod kay dunay ipatrabaho ang Ginoo
nga mas dako pang trabaho nga giandam ang Dios sa mata ko sa ato nga kinabuhi. Hindi man pwede mga igsoon nga tagaan kag trabaho ang imuhang desisyon atras abante. Hinumdumi mga igsoon, mabalaan pinahimo ng taong loyal yun. Mabalaan pinahimo ng tao nga ibig ang kinabuhi andam nga bubuhis aron sa paghatag o simpatiya sa usa ka tawo nga ihang kilabanan. Musakripisyo man na, muantos man na, muhatag man ang panahon, labaw sa tanang unsa pagkaha, natos Ginoo, gamoy kang iya sa tanang mga bulan. Mahimo biyang luyos-lis na magsigitag tipik-tipik, apan magunahan ninyo pagpangita ang kinaharian sa Dios o ang pagkamataro, kay kining tanang mga bulan ikadugang ra. Manunay ko na ibalik-balik mga igsoon sa tibok kalibutan, pero tutay lang nakaagpas ni ini. Kay mahadlok mang mawadan o lukagan, mahadlok mang maigsoon mayaban o kaldero. Igsoon di ko ka mawadan mayab ang kaldero kung gisinto ni mo ang Ginoo. Kay mangita man kas Ginoo kanunay, tanawa ra ko. Kung sa'y giingon dire sa 13, mangita ka mo ka nako. Imposible nga mangita kas Ginoo nga wala nimo siya sa ligi. Imposible nga mosalig ka sa usa ka tawo nga wala nimo makita nga kasaligan siya. How much more ang Dios sa imong kinabuhi? Siya mo'y naka-ausisa, siya mo'y naka-examine, siya mo'y nahibalo sa imong ugma kung asa ka. Kung makaban na ito, igsoon, kung masahod pagpadayon, mangita ka mo ka na ko kung makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita ka na ko. Ang pangutana ang imo ang kasing-kasing, kinasing-kasing ba ang imo ang pag-ampo ka to sa Diyos? Tinud-anay ba ni? Dili ba ni usa lamang ka hipokrito sa katilingban o sa katawhan? Kay ang tinud-anay yung kinasing-kasing maigsoon nga iyang pagserbisyo, lunod, patay na. Dili na mahadlok ibig sa social media sa pagpaabit sa mensahe Ginoo nga walay denominasyon nga gisaligan. Walay title o simbahan nga kanunay nga gibayaw. Hello. Nabatay simbahan nga gibayaw gani. Naabatay denominasyon, naabay title diya sa simbahan nga kanunay natong giyaw-yaw. Wala. Kundi ang atong giyaw-yaw ang pagkamaayos Ginoo tungod kay ang among gisintro ang Dios sa among kinabuhi. Anywhere, anytime. Ako po ni sagol-sagolang ginagmay in English kaya doon na natin bago mga neo-friends sa laing mga nason, mga inson. Muatras ko sa 13, sa 11. Ako sa ining balikon pagbasa. Tanawa na ko, mangita ka mo ka na ko kung makaplagan ako ninyo sa dihang kinasing-kasing ang inyong pagpangita ka na ko. Sa'yo ba ang Biblia, iso? Dili, uy. Tao rin na sa'yo tungod kay tunay pagduha-duha. O sa may nahitabo ni Apostol Pedro, imbis nakalakaw siya sa dagat, na nakita niya si Ginoong Hesus dito naglakaw sa dagat, iyang nakita sa dihang excited siya. Usahay manggod ang tao excited lang and introduction. Labi nagmakakitag milagro kaayuhan. Mga butang nga wala niya naabot apan hinumdumi kung doon na mga butang or doon na makita niya. Ay, kampante na. Kumpiyansa na. Ayaw kumpiyansa. Basig bawio na. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Jovelyn Ponting. Pancho nga nagwas-usap sa ato nga programa karon. Sa tanan mga Ponting family diha sa Kapoy, may buntag kaninyo ta. Mo atras ko sa 11, tanawa ra gud.
Ganong nag-ingon ang Biblia nga dapat si Jesus, dapat ang Diyos mo'y imong isintro. Kaysa diha nga imo sa isintro, tan-awar gud ang 11, mo atras kos 11 aron atong pabalaan. Sa diha nga imo siya pangitaon sa kasing-kasing, kinasing-kasing, tan-awar ako ng mga tao nga loyal kaayo des pagpangalagay. Naas balatian, naas kasungkanan, naas kawalan-on. Doon na may malungag o wala, apa naghatag o panahon para sa Ginoo. Tinoo din pinakasabot sa mensahe sa Dios. Ikaw o ako karon, ato ba nasabtan in 100% o nagduha-duha ka? Dili sala nga mukugi ka, dili sala nga maningkamot ka, every day, every seconds, apan hinumdumi, ayaw hikalimti ang Dios. Amen ba? Tanaw ra gud ang konsi. Nganong angayan nato sa isintro? Ingon ang konsi, tanaw ra gud. Ako lamang ang nasayon sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyo mauswagon. Kung layhan kang mauswag, isintro usa ang Dios. Hatagi siyang panahon, hatagi siya gigayon, alagari siya, simbaha siya, himayaan siya, himayao na to siya, ituboy siya, maglisod magani tagtuboy. Maglisod magani tagpagpaamit sa ngalan ni Jesus, ngadto sa kadaghanan, ibig sa katilingban. Hello. Mao ba na ang atong nakapuna diha sa pulong igsoon? Mao ba na diha sa sulod sa simbahan atong nakapunan every Sunday, every Saturday? O sa mga panahon nga ikaw naghimo o panaghiyo sa panagtigo? O sa giingon diri mga igsoon, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alam kaninyo. Ikaw o ako ang Diyos na ginasayon. Imong silingan, imong asawa, imong bana, imong mga anak, imong mga ginikanan, imong mga parinti, wala na nasayon sa imong kaugmaon. Sa kinabuhi ni Jose, ni Joseph, mga kaigsunan, nahibalo ba iyang mga igsuon nga maingon si Joseph ato nga mahimong gobernador sa kinatibukan sa Egypto? Na ang Diyos lang nasayod apan hinumdumi nag-agi siya kakang kalison. Kay ang kadaugan, ang korona sa kadaugan nga atong kipangandoy, dili na sayon, dili na usakap biso magani mga igsoon magbunglay tas tiris bukid aron ka makatanong og labot mo. Mga kisik magani ning atong mga kamot, pinugwang ining kabatuan. Unya ining pugas nimo mga igsoon na po'y mga ulod. Apang to ka binaglori mga igsoon, ang atong mga kaamaisan di panalipdas Ginoo. Sa diha nga nagdagko ang maestri mga igsoon na agitay tinuod mga ulod, munang kasagaran nagpagulbol. Usa sa atong amigo mga igsoon, isa pastor, lisod ning ulod karon. Tungaw mo naman pastor, bisa kapila nila giisprehan mga igsoon. Pagkaupa na mga po'y ulo, di man mamatay. Kanang ilang mga mais karon mga igsoon, kunya ginastuhan yun. Wala ginitaw na muso, gagmay ka ipuyaso. Inumdumi mga igsoon, dunay pinasay ang Dios sa imong kinabuhi sa diha nga imo siyang isintro. Mga pribilehiyo kay gayon ang kaya gihatag tungod kay siya mao'y nasayon sa imong kaugmaon, dili ang imong silingan. Dili si pastor kay ang among kaugmaon, ang inyong kaugmaon, wala na ko. Wala ni pastora, wala diya sa simbahan, kundi ang inyong kaugmaon, naas inyong kasing-kasing kung tinod anay ba mong mga lagad gatos Ginoo. Amen ba? Kaya kung ang denominasyon o title sa simbahan, maura na inyong giglorify, maura na muluwas, dili na siya mao igsoon.
Kay ang gilantaw sa Dios ang imong kinatibuk-an sa imong kasing-kasing ug ikaw do na ba'y pagtagod sa Ginoo. Tanawa na ko ng versikulo 13. Kung kinasing-kasing ang inyong pagpangita kanako, makakita mo sa Dios. Apan ang problema, kung dili kinasing-kasing, kay nabala ka sa daghang problema dinhi sa ibabaw sa yuta. Mao nga kami mga igsoon, amo yung isugilon sa Jesus. Among isugilon o ipaabing ang pagkamayo sa Ginoo mismo sa among kinabuhi. Kibuhin mi sa iyang pagkamayo. Gisuplayan mi sa iyang pagkamayo. Ato ni basahon pagbalik. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. Paghimo kaninyo mauswagon inay maalaw ug paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Yuan ay naa kay pangandoy sa kinabuhi. Apan kung do na kay pangandoy daan nga imong masintro ang Dios sa imong kinabuhi. Ayaw pangandoy sa mga butang na wala pang nimo unahan ang pagkamatarong gikan sa Dios. Kung unahon gani nimo pagpangita ang mga butang nga imo rang talikdan sa panahon sa katapusang yugto sa imong gininhawa, posibilidad nga di gyud kapiyalan o saligan sa tahas sa Ginoo dinhi sa silong sa kalibutan. Ingon ang versikulo 12. Og mosampit og modool kamo og magampo ganako tubaton to kamo. Grabe. Ang pangutana, bukat tayo ang atong tiin na modool dias presensya sa Ginoo. Modool patag simbahan daghan pang mabulbol. Maigot as mensahe sa Ginoo mag-react sabda. Kami mga igsoon, wala mi gidipigan, wala mi gidipinsan Biblia ang pundasyon sa atong kaluwasan. Dili simbahan. Kay napundar na lamang ang simbahan pinaagi sa pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios naa nang daan wa pagani gibuhat bisan unsa dinhi sa silong sa kalibutan. Tinuod dili. Unsa ba nay giingon sa Juan 1:1? O hinumdumi mga igsoon, walay bisan unsa nga tulbok ni kudlit nga pagkasayloan diha sa balaod sa balaang kasulatan ang tanan matuman. Hinanay o inaynay nagituman ang saad sa Dios sa imong kinabuhi karon. Lamang hinumdumi. Barok o isintro ang Ginoo kanunay. Doon na may mga pagsulay nga moabot nimo. Nabisan sa imong tawhanon nga kahimtang dili ka makadawat niini. Apan hinumdumi, imo ra nang masabtan ang litunganay nganong naabot na sa imong kinabuhi. Igsoon. Tungod kay gustos Ginoo. Ready kas mga butang nga iyang giandam para nimo. Magsige tayo pangayong panalangin. O niya sa dihangdo na na'y panalangin, makalimot na tatag iyas panalangin. Sa dihang nga wala pa moabot nimo ang mga butang, grabe nimong luhod-luhod sa simbahan. Sa wala pang kamo abot sa itawag doon na kay saksi sa imong pag-eskwela mga batanon. Grabe nimong pagpaubos. Grabe nimong pagpailog ibig sa imong silingan bisag daot nga mga pinulungan. Apan sa diha nga himo naka-professional, mas grabe pa man imong himong batasan. Kay muastik naman ka, moingon naman ka professional ko. Kinsa naman na sila. Mausap man. Kung sa gitar pa maegso, mayabag man. Sa posisyon nga iyang nahuktan. Ayaw. Unang sa akong kinabuhi, maigsoon, even ang atong mga silingan, ako na sinag-ingnon. Kung kinsa man ko kaniadto nga inyong nakaila, until now and forever, mauragin na akong kinaiya. O sa atong amigo, maigsoon, ingon siya, Pastor,
layhan ko sa mga taong dili plastic. Tinuod ba ko na? Dili mga hipokrito. Unay gusto nako. Ako sa giingnon ingnan sa akong kinabuhi, dili sa kusama. Dili ko gusto nga sama ni anak nga numan nagbasa tag kasulatan. Hello. Kung imong gisentro si Jesus sa imong kinabuhi, hipokrito ba si Jesus? Di pa karong ingnon ba si Jesus? Nga even sa adlaw ipapahulay iyang gitabangan, iyang giluwas ang mga masakiton. Apan hinundumi ang mga masakiton, iya pong gitsalis. Iya pong ingnan, layhan ba kang maayo? Iksoon usahay magon. Bisan pa man ang pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi, ato pagyong abusaran. Kay dili mata kontento sa mga butang nga naa nato karon. Dili mata kontento sa posisyon nga gihatag sa Ginoo kanato. O hinungdan kung dunay mga butang nga gibiyal sa Ginoo, hala ang pingi na. Labaw sa tanang ampingi ang minsas Ginoo sa imong kinabuhi. Ato ni pasahon pagbalik. Ako lamang ang nasayon sa akong mga laraw. Alang kaninyo, paghimo kaninyo mauswagon, inay maalaot. Kay dili siya gusto mong igsoon nga magsakripisyo ka. Apan ang tao ray mangita nganong magsakripisyo ang tao. Kay wala gisentro niya ang Ginoo. Moinungdan mga kaigsuonan, ingon ang proberbio. Unsa may timailhan na ang tao iyang gisentro ang Dios, dili siya magsalig siyang kaugalingon. Dili siya magsalig siyang kapasidad, kung dili nasalig siya sa langit ng tang-amahan nga bitag iya sa kinaanman nga iyang hautan. Ikaw o ako karon, bisan asa ta mahidagsa sa tibuok kalibutan, ayaw hikalinti ang mensahe Ginoo. Maunay mo ang nimo, maunay mo tipik nimo, maunay mo pahilayo nimo sa bisan unsang katalagman nga buabot sa imong kinabuhi igsoon. Ang tinuod nga dunay Ginoo, wala siya magsalig sa iyang kaugalingon. Kung wala siya magsalig sa iyang kaugalingon, nagpasabot nga sa tanang niya mga dalan, iyang gisentro ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Tinuod ka na pastor, atong basahon. Patultihon, Kapitulo 3, versikulo 5 at sa 6, even ang 6. Usahay magon ang tao, malato sa mensahe Ginoo. Apan ang panguntana until now, doon na ba'y kabakuhan. Maulahi ratas na ulahi. Mas nauna ang nakasabot pa ang mga tao nga bago pa lamang bigsulod sa pulong pagkakristohanon. Ayaw pagsalit sa mga taas nga mga panahon nga nahimo katang kristohanon. Apan ang atong kinabuhi dili takos o kagayan nga tago kristohanon. Unsay giingon diri? Tanaw nga ragon ang mensahe nga atong basahon. Kung ang Dios imong gisentro, dili ka magsalig sa imong abilidad, dili ka magsalig sa imong kaalam, dili ka magsalig sa imong kinaatman, dili ka magsalig sa imong profesyon, nagsalig ka sa pagkamaos Ginoo, kay siya mao'y imong gisentro. Mangita ka kanunay sa iyong pagkamahal. Ingon diri mga igsoon, salig sa Ginoo sa bukos mong kasing-kasing. Wow! Gipuntarya yun ang kasing-kasing sa tao. Dili na siya madalag sa psychology ang imong ritsura. Kaya doon ay mga tao na imong atubangon maigsuon, nindot kayong mo trata. Apat sulod es kasing-kasing, doon ay kimithi. Nga gubunhap matutpas balak mga igsoon. Doon ay gimithi, gitipigan nga gumunhap. Dagtog diya sa kasing-kasing, moinong dahil pagtalikod, itingkoy na ka.
gisumsuman na ka, giisyo na ka, gimaritis na ka, kay maulagi nas kasing-kasing ang guba ug daot baho. Apan ang tinud-anay nga nangalagad sa Ginoo, naas kasing-kasing gisintro ang Ginoo. Mao nga ato ang i-enjoy ang pagpangalaga. Taliwala sa kalawalan doon, taliwala sa mga problema, taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga unos, dinumdumi, isindro ang Ginoo, kay siya maayo kaya. O ayaw pagsaling sa imong kabalingong sa labutan. Masagingon, anawa ra gud iso. Salig sa Ginoo sa bukos mong kasing-kasing. Ayaw gayud pagsalig sa imuhang kaalam. Inumdumi siya sa tanan mong buhaton. Wow, mao man gud. Kay bisan sa tanan natong buhaton usahay di ta hinumdum sa Ginoo. Nga ang naghatag di ay sa atong abilidad ang Ginoo. Ang naghatag di ay sa kahibalo ang Ginoo. Mangutang na ko kanini, sa itong pagkatawag ikat sa sabakan sa itong inahan, doon na kay kaalawa. Makahibaw na kang mo'y sulti, wala. Muna ang among anak karon, hantod karon, maglisod pag-istorya, puro ininsik. Dili ni mo masabtan, ay nanuman. Kanunay may naglantaw ininsik. Kanunay may naglantaw in English. Kunya kami Bisaya. Ang among masabtan, paparang yung mama. Pero pasulti, aperting-apika. Kung sa tagway ang iyang pagsabot mo, isundo na pa'y with action. Apit, natulo katuig among anak. Pero ang magulang anak, kaedad pa ko sa katuig, kabalo na mo istorya. 8 pa kabulan, kusog na kaimo dalagan. Salamat sa Ginoo. Adunay nagwas karon sa laing mga naso, si Ma'am Shirley Viola Panerio. Sa mga Panerio, pamilya mga kaisunan, asa ni sila nagwas mga naso. Unang atong pasalamatan ang Ginoo. Manghinaot kong atong ipaambit sa atong mga amigo iso. Aron kusab sila makakaton kung unsay ang ayan atong buhaton, kung kinsay atong isinto. Kay kung mga butang gani atong masintro sa atong kasing-kasing, ang atong kasing-kasing kanunay rin ang maningkamot. Kanunay rin ang mutok pa sa iyo sa kanlaw, di na gani kaampos Ginoo. Unang kita igsoon, atong ipaningkamutan uban ang tabang sa Dios, usa ta mo sikay-sikay, makapaabot tas mensahe Ginoo. Makapangapit ta igsoon. Makapataligog tas pagkamayos Ginoo. O sa gingon dire, salig sa Ginoo sa bukos mong kasing-kasing. Ayaw pagsalig sa imuhang kaalam. Ay kung ang tao doon na kaalam, magsalig man. Inumdumi dili tanang kaalam na naan mo, nga wala sa uban. Sa tanan nimo nga kinadman dinis kalibutan, doon ay kinaadman nga wala nimo karon. Walang ayaw na ipasigar ko. Kay basi ko abot ang panahon, ang pinakaya ng tao sa kalibutan, bao pa na'y makatabang sa imong panginahanglan. Ayaw pag-desisyon sa imong isigatao. Kay ang kaugmaon wala nimo. Ang kaugmaon sa imong isigatao na Diyos Ginoo. Walang atong paningkamutan sa akong kinabuhi igsoon. Bisan po sa kamoy simos, bisan po sa kayanong tao sa katilingban, atong respetohan. Kasi sila katawhan sa Diyos sa nimo, nga dunay kasing-kasing masakitan. Ayaw. Bao makikinahanglan matag pinulungan, ato nimo usisahon, kung angayan o takos ba, nga ipaabot sa uban, o wala pa yung mga kasing nga masakitan kumaliksan, gawas sa balaang kasulatan. Kay kami, nga mga alagad sa Dios, among gitudlo ang kamatuoran, aron ikaw ug ako mahimong gawas nun sa tawhanong batasan. Amo ingon ko ta pa iso, murag balag pa na puro imong wali pastor.
balak man og dili hinumdumi mas labaw pa ang balak ang mensahe sa Ginoo kay mo nimutukan sa tinun-anay natong pagkinabuhi dinhi sa ibabaw sa iyo kaigsoon. Unsay giingon diri, ayaw gayud pagsalig sa imong kaalam, hinumdumi siya sa tanan mong mga dalan, hinumdumi siya sa tanan nimong pagabuhaton kay usahay ita hinumdum sa Ginoo sa atong ibuhat ug tultulan kaniya sa mataro nga dalan. Wow, dili de ta tultulan sa mataro nga dalan ug kita mo'y magsalig nas ato ang kinaadman. Pasagda ta tan-awa na gud si Paraon, di ba sa diha nga nakagawas na ang mga taga-Israelitas, mga kaigsuonan kauban ni Moises, kay gibuhian man to ang mga binilanggo sa Ehipto tungod sa gahom sa Ginoo nga gipakita sa iyang alagad nga mao si Moises. Niingon si Moises kang Paraon, kung dili gani nimo tugtan ang mga Israelitas sa pagawas ni ining Ehipto, ang tibuok Ehipto magsakripisyo. Ayay, tinuon man yun nahitabo kay dili man binutbot ang giingon sa alagad sa Ginoo nga mao si Moises, di pa matun-an man. Lagot es Paraon sa diha nga nakagawas na ang mga binilanggo, dili man sila mahimutang o sa ilahang gihimo. Ingon ang iyang mga giingon si Paraon, maison hala gugda o ayaw ibilin bisan o sa patya silang tanan nangamatay wa oy. Ganong wala man to sila namatay kay ilang isintro ang Dios. Nangahadlok ang mga katawhan nga gidalan ni Moises, apan niingon ang Dios, ayaw kabala ka Moises, ako makuban kaninyo. Sa diha nga nahapit na sila sa dagat, nagproblema ang mga katawhan. Niingon ang mga katawhan, kung saon kaha nato pagtapon diha sa pulang dagat. Apan si Moises minghangad sa langit kay iyang gisintro ang Dios sa iyang kinabuhi. Ikaw estudyante, hinumdumi, kung unsa man ang akong nahikatunan, kung nahimo mang saksis ang inyong ubos nga alagad, dili pinaagi sa akong sakripisyo, dili pinaagi sa akong pagka-working student, dili sa tanan nga kahibalo nga akong nahutdan, kung dili akong gisintro ang Ginoo. Hello, mga daot nga mga mensahe, mga baho nga mga mensahe nga akong nadungog kaniadto, akong gitalikdan kung ang akong ititigan, mga mensahe kas Ginoo, kay ang mga mensahe Ginoo mo'y muntaral sa kadaugan kalampusan sa imong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rhea Amante. Kumusta man ang inyong pag-eskwela diya sa Diaz College? Ipangumusta lang ko ni Dr. Corsami, ang akong amigo diha, mga iso. I'm welcome makabisita ko sa akong amigo diha. Kaya usa na siya na nakatapang sa akong pag-eskwela kaniadto. Mga katawhan, mga iso na nakatabang sa akong pag-eskwela, dili na po ikalimtan. Ano na usab na po na ipasalamatan ang Ginoo sa mga katawhan na nakatabang sa inyong ubos nga alagad, na nahimo tang saksis sa akong pag-eskwela kaniadto. Ang lisod man God igsoon, kung makalimtan nato ang Dios na may nagtabang, igsoon ayaw ikalimtay ang Dios. Isintro siya sa kanunay sa imong pangandoy sa kinabuhi. Kung mulampos mo sa inyong pag-eskwela, hinumdumi, ayaw usba ang inyong kinaya, ayaw usba ang inyong batasan, kay daghan kayo karon nga mga profesional na usog na ang batasan kinaya. Mura na sigsigin sa ayaw, kay pwedeng bawion sa Dios idin ang imong profesyon labang sa tanan ang imong gininawa. Kung sa giingon diri maigsoon,
ayaw gayud pagsalik sa imuhang kaalam. Hinumdumi siya og tultulan og buhaton og tultulan ka niya sa mataro nga dalan. City ingon diri. Ayaw paghunahuna nga malamon ka kana gayo. Masa giingon sa city, ayaw paghunahuna nga maalamon na kagayo. Kaya kung maghunahuna na kang maalamon na kagayo, wala ka kabantay na naapad ay mas labaw pa ni mong manggialamon tinis kalibutan. Ayaw. Ibutang sa imong kasing-kasing una-una o sa labutan. Aron ang Diyos mo ay motoboy nimo. Ingon ang Roma mga igsoon, sa diha nga imong gisintro ang Dios, dili ka makikuyon sa kalihukan sa kalibutan. Ingon ang Roma kapitulo 12 versikulo 2. Ingon diri, do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind. Ikinahanglan kanunay i-renew ang imong una-una. Ayaw pagsimpatiya, ayaw pag-uyon sa kalibutan. Hinunoa kanunay i-renew ang imong kasing-kasing una-una sa labutan. Atong usbon sa pagbasa, ingon diri mga igsoon, ayaw pag-compromise, ayaw pag-uyon, ay ikaw kung ako nakabalo sa balang kasulatan. Ang problema, lami ka itang mawali sa simbahan, lami itang mulukso, praise and worship, mulukso sa pagdiskohan, musing al-usap o videokehan. Kani adto mga igsoon, maunay among kinabuhi, kay wa mi tudloi pag-ayo sa among amahan na dunay simbahan. Wa na mo sunda ang ubang palisiya. Wala na siya gipasabot nga kami wa may batasan, kundili ang kasulatan ang among gitun-an o kikinabuhi sa sunod nga henerasyon sa among mga ginikanan. Ning compromise ba si Jesus sa iyang mga igsoon? Gihingin lang magani siya sa iyang kaugalingon nga tagalugso. Wa mangani nito o ang iyang mga ginikanan, iyang igsoon. Giingnan magani siya igsoon lakaw dito sa uban, basig na apay mo to o nimo. O sa may nahitabo ni Jose, gikontra siyang mga igsoon, apan wa gani siya mibalos, bisan kamay pasakit sa iyang mga igsoon. Kung dili hinumdumi, iyang ipasalamatan ang Ginoo kay siya ng malampuso. Ikaw o ako mga estudyante karon, pasagdi ang mga pag-underestimate, pasagdi ang mga sakit ng mga pulong nga maoy mahimok ninyong kaluya karon. Apan hinumdumi, isintro ang Diyos sa inyong kinabuhi. Ang kadaugan, kasiguruhan, kalampusan, wala sa imong silingan, wala sa imong isigataw, wala sa imong ubang mga tao, kundi naas Ginoo. Magamit lamang ang Diyos ug mga tao nga mahimong ma-instrumento aron ikaw ug ako takbuon sa bisan unsang mong panginahon. Wow! Lamang naghulat ang Diyos na dili ka makay-compromise sa kalibutan. Unsay giingon dire? Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind. Dili o dili kung ka mabago kung ang imong hanguna-huna wala ni mo kanunay iparineo ato bangas Ginoo. Sulay o drive diya sa syudad kung ang imong lisensya na expired. Sulay o wali, sulay diya sa title sa simbahan nga wala nay papilis gikan sa SIC, di ba isyohan na yun ka? Muna nga usa sa atong amigo, inga sa Pastor Palejo kung tabang anibe, tulo ka tuig wala ka malistro sa SIC ang ilahang title sa simbahan. Nag-operate sila within 3 years until now. Muna nakita mi atong last week, ako sa ingnan, kanirang tawahana, mo ipunta ka, kay tabangan ka ni ini.
Wow! Di ba? Kung wala pa kay kwarta, wala pa man kay kaptangan nga imo ikatubang, ikatabang sa imong isiga tao. Tabangi, pinaagi na lamang sa pulong. Kanang pag-recommend mga igsoon, dako nang ikatabang. Kay imong isandigan, makatabang usab sa imong Panginoon. Pasalamati ang Ginoo. Kaya Ginoo, dili siya kahutang pamaagi. Kaya ang pamaagi sa Ginoo, way kinugbanan, unlimited na. Kung doon na may gitawag unlimited rice, mas more pa ang unlimited ang Diyos sa iyang pagkamayo. Kay ikaw o ako, iyang gihigugma. Inoon ba kang gihigugma? Yes. Kung wala pa tagihugugma sa Ginoo, di na kang ginawa. Mao nga niingon ang Roma mga igsoon, ayaw pag-compromise sa kalibutan. Hinunoa, irenyo ang imong kinabuhi. Inaamang uro'y patukuran ng nandaluwas ng daan na pwede na mabalik sa kalibutan. Apan ning ingon ang Biblia, do not be conformed to this world, but be transformed by this renewal of your mind. I-renew yun kanunay. Ganong i-renew, igsoon, doon ay mga sitwasyon na wala kakabantay na lapas na kasmalakot ikan sa Diyos. Kinsa matang ikakumparar sa abilidad ni David. Hinumdumi si David, may nursulong pagkatao. Apan ikaw, kampante ka, pagbantay. Atong basahon ang Roma. Roma Kapitulo 12, versikulo 2. Basig makaimon mo mga igsoon, wala man po nagibasa ni Pastor. Ato yung basahon. Versikulo 2, ingon dire. Ayaw ka mo pagpahiyoyon sa pamatasan ni ining panahon. Ay mga batasan ni ining panahon na maigsoon, mas grabe kang ilada. Ano man, nag-uyon-uyon, nag-compromise sa kalihukan, sa kalibutan. Nahinumdum bata kani ato mga igsoon sa gagmay pa mi. Ang hilig sa mga batanon, bahalag relief basta dunay dagkusit City Escarsones. Ambil ba? O niya katong among inahan, hilig man to siya. O ambil. Iya taong tabasan ang amo ang Carsones niya, manguha siya og laing Carsones. Nga lain po kulor, ambil. Kay nagpadalas oso. Kalihukan pas kalibutan. Pagkakita sa cellphone, nabisag parihar gani o parihar yapon og unit, lain na mag-picture, lain na mag-kamera, pero ang upang kamera wala po dahil function. Nauwat ra, laing forma, laing posisyon. Ini bang urok sa kalibutan mo igsoon, waon ang imong simpatiya, aron mag-compromise ka, ayaw mag-compromise. Kung naa ang kaalam gikan sa Ginoo, nakasentro ang Dios sa imong kinabuhi. Dili ko ka matintal. Dili ka ma-scam. Mga Kristohanon, pagbantay ka daghan kay scammer. Mabaligya yun ang inyong hayupan. Mabaligya inyong kaptangan. Wa na. Goodbye inyong kwarta. Ingon din mga igsoon, tanaw ra gud. Versikulo 12, versikulo 2, kapitulo 12 sa Taga-Roma. Tanaw ra gud. Ayaw ka mo pagpahiyoyon sa pamatasan ni ining panahona. Ipabago. Usap ng pulong ipabago. Di ba iba ninyo? Unang ako igsoon, dili ko kaayo mo ato karon og highway kay wala man ang listro sa motor. Na ako'y lisensya. Pero wak may listro, munang dili ko mo atong dumangiti. E dili tanan mga kaigsunan nga panahon nga walay dakop diya sa highway. Kung matrap ka igsoon, kung saan pa nimo, imuhang kuyurong na imuhang unit. Nga sikpaw magyuna. O sige, ingon diri, ipabago Hinoon sa Dios. Kinsa day ipabago? Ganto sa Dios. Kaya ikaw orang ibag-ubag mo igsoon, hinumdumi, sunod simana, sunod bulan, lahi nasab na imong batasan. Kaya ikaw orang may nagbag-ubag ko, wala man imo gisintro ang Ginoo. Klaro dili.
Apan kung ang Dios mo ay imong gisentro, ang Dios mismo mo ay nagbag-o nimo mangiso, anytime, anywhere, doon ang kay kabag-ohan. Ang dagan sa imong kinabuhi mausab yun na. Hello. Uni tinuod. Base sa balang kasulatan, dili base sa title sa simbahan. Kaya nahiabot lamang ang title sa simbahan, gipali-register na sa SIC o na-aprobahan mga kaigsunan. Apan dili na mao'y pundasyon ang simbahan, kundi nahimong simbahan kay naay pulong sa Ginoo. Dili ka mausap, dili ka makailang na dunay Dios kung wala pa'y mensahe Ginoo. Ikaw o ako, dili ka kahibalo sa imong pagkabuhaton kung walay mga mensahidor, walay magwawali, walay mga pastor, walay mga ebanghilista magtutudlo igsoon diha sa pulong sa Ginoo. Ano pa sa tanan na kinabuhi sa buhay? Unsay giingon diri maigsoon, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahona, ipabag-o Hinoon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbag-o sa inyong una-una. Kay kasagaran ang una-una sa taos katilingban, una-una sa kalibutan maigsoon, gauna madudahon. Tinuod dili. Ganong mahitabo sa una-una sa tao nga maluya siya, nag-una-una na magnegatibong una-una. Wa pagani na hitabo, nag-una na ang hitabo. Ngano ang tao mga bugo? Ngano ang bana magkagubot ba nag-asawa? Nag-una-una o guna-una o maot. Ngano magkabingkil ang banag asawa, mga bugo si mister, mga bugo si sister, ngano man daot maghuna-una. Ngano madhimo kang madudahon sa imong silingan, madudahon ka sa imong isikataw, madudahon ka mga kaisunan, kay ang imong una-una wala nimo gisintro ang Dios. Tinuod ba? Tinuod. Kay ang imong una-una tinawhanon ni igsoon. Ang imong naas kasing-kasing igsoon, wala ang Ginoo. Hello. Kay kung naa pa ang Ginoo igsoon, kinsa man ang Dios, kinsa man si Jesus, tun ilagod ang kinabuhi ni Jesus, tun igod ang kinabuhi si Ginoo, kung giunsa niya paghimo ang tao aron ikaw ug ako kung asa tagikan ug asa buta paingon humani ining kinabuhia nga atong gininhawa nga atong gihulaman. Magdayon ba ta? Magdayon ba ka? Dili igsoon. Ang magpabiling lama sa imong handumanan, ang maayo nimong pagtulunan sa imong silingan, sa imong komunidad, bisan to anak kaslunganan ingnon pagyud ka. Buhi pa intawon kong tawhana, magatabang kong takto nakos akong panginahanglan. Di ba? Apan kung maot ka, pati kang batasan, tiwasan pag yung kang patay, ingnon na ka, may naputong namatay tong tawhana, ay pati tong batasan, parumbado to. Hello. Wakal tong pagkatao, hambugiro tong pagkatao. Hinumdumi mga igsoon, dapat ang imong ipasigar po sa tibok kalibutan ang pagkamaayos Ginoo aron ikaw ug ako magiyahan sa iyang mga mensahe. Ang pangutana unsa may akong buhaton, pastor, magpasakag ka sulat. Magtuon ka sa pulong sa Ginoo, unay giingon sa Josue 1:8 ngadto sa 9. Mamalandong ka adlaw sa gabi sa diha nga imong mahimatmunan, magmalampuson ka sa tanan nimong pagabuhaton. Asa man nimo ang kalampusan, asa man nagagikan ang kalampusan, sa diha nga ikaw mamalandong sa mensahe Ginoo adlaw ug gabi. It meaning to say, in every seconds, in every drops of seconds, pamalandongi, we are always meditate the Word of God in our life.
kanunay na nimong imiditate pamalandongi na maayo ang Ginoo sa imong kinabuhi sa kung sa giingon dire pagbag-o sa inyong huna-una aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo hingpit og makapahimuot kaniya. Dili na ikaw makapahimuot sa Dios kung dili nimo siya isip. Yan man, kung masintro nimo ang mga butang, masintro nimo ang imong profesyon, mahimo makang hambogero kung mahimo na kang professional sa kalibutan. Ayan. Ma-engineer man ka, ma-doctorate man ka, mang-linguistic man ka, o kung sa may imuhang kapasidad karon ayaw na ipasigkar mo, kung dili ipasigkar mo ang Ginoo. Magpasalamat ta na ikaw mo gipiyalan niya. Unang usa nato kami ko karon na nahimo natong suod na higala, matod pa niya, bilyonaryo na ko, pastor. Nahimo na kong inila sa katilingban. Gusto ko na uban na usab makatagamtam sa akong nakatagamtaman. O sa iyang ingon, dili ko gusto na sa akong kamatayon magpiling ko binilyon na kwarta. Akong ibilin ang pagkamaayo kay igo na nakatagamtam ko sa pagkamaayos Ginoo sa akong kinabuhi. Kung inaana patanan nga tao sa kalibutan, wow, malipay ang Ginoo. Hinumdumi mga igsoon, kung ikaw makadala ka kalag, usa ka kalag, ngay mong madala diya sa tilan sa Ginoo, magdayak ang mga anghel sa langit, pinaagi sa imong kinabuhi. Kay nakaluwas ka kalag diya sa tilan sa Diyos. Kami igsoon nga mga alagad sa Diyos. Nasa yun eh. Nga ang yandam sa Diyos, dili balong-balong. Dili lamang ordinaryong balay nga giandam sa Ginoo kanamo. Tungod ang giandam kanimo o kanako, mansyon ang iyang giandam. Lunlun bulawan nga imong pagalaktan, luyo dinis kalibutan. Lamang unaha ang tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kauban imong pamilya, na dili sa pwede mga igsoon nga magwali ka ang imong pamilya, imong gibandonan. Dili na siya mao igsoon. Muna sa akong kinabuhi, kanunay na kong kauban ang akong pamilya. Bisan asa ko, bisan mag-ulian pa ko kaniadto, bahalang dili ko mag-abot, bahalang magabitan ko uli, basta makaulit ko sa akong pamilya. Doon na lang may mga sitwasyon na nakapanarbaho ta o layo-layo within 9 months. Tungkol sa bukat nga rason, kung doon na po'y katuyuan ang Diyos niya itong tanan. Kay giunsa o gitraining ta, kung unsa ko na to, pag kinabuhi, ang pagkamahis Ginoo. Usa pataning lingkod din sa FM radio. Gipapalandongan ako ang Diyos. Lord, sa diha nga mahimo nako nga mensahedor dinhi sa social media, dinhi sa FM radio, ako nang giintrigo ang akong kinabuhi nga nakanimo. Kapag unsa man mga igsoon, nindot kang ay muwali, nindot kay kang muhanay, apan ang imong kinabuhi wala pa nabako diha sa mensaheng Ginoo. Mahimong useless o kawan ang imong pagkaminsahe, pagkaminsahedor, kaya wala man imong gikinabuhi ang iyang mensahe. Ikaw o ako, kung layhan ka, nga mahimo nga alagad, tinunanay sa Ginoo, unaha, pagdisiplina ang imong kinay. Amen ba? Ingon ang Galacia mga igsoon, Kapitulo 2, versikulo 20. Ingon diri, sa diha nga imong gisintro ang Dios, ang imong kinaiya ipalangsang na sa cross. Ang imong patasan ipalangsang na. It meaning to say, dili na ikaw ang nabuhi, kung dili ang nabuhi nimo mauna si Kristo.
Matod pa diri sa Galatians chapter 2 verse 20. Ingon diri, I have been crucified with Christ. Dapat kauban gyud ang Dios. Atong basahon siya. Imo nang gipalangsa ang imong kinaiya. It meaning to say kay imo namang gipalangsang dili na ang imong kinaiya karon, kun dili ang imong kinaiya na ni Jesus. Kung kaniadto sa puton ka, kung kaniadto hambugiro ka, kaniadto tigpakaorong ingnon ka, kaniadto hipokrito ka, kaniadto kusog kang mamutang-butang, apan sa diha nga imong kinaiya batasan imo nang gipalangsang sa Dios. Kauban ni Kristo, dili na ikaw mo'y nabuhi, kung dili ang nabuhi sa imong kasing-kasing una-una, mauna si Kristo. Ato ning basa. Ingon ang Galacia Kapitulo 12, Kapitulo 2, versikulo 20. Ingon diri mga igsoon. Matod pa diri sa versikulo 20, sa mga Galacia, nalapaw day ko mga igsoon. Galacia Kapitulo 2, versikulo 20. Gilansang ako uban kang Kristo. Wow. It meaning to say, kung ikaw gilansang na uban ni Kristo, dili na ikaw mo'y nabuhi. Ang imong kinaiya, ang imong taras, ang imong pagkasaputon, ang imong pagkamadali-dalion, dili na ikaw. Kung dili si Kristo na, mao'y naga-motivate, mao'y nag-manage sa imong kinabuhi. Andam na kang mo adjust, andam na kang mo pailo, andam na kang mupugong, andam na kang magpaubos. Kay hinumdumi, mas bulahan ang nagpaubos kay batas. Mas bulahan ang ibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa pagsunod sa kabubutos Ginoo. Ato ba nang nasabtan? O ato ra po nang gikalimtan sa human nga kita mogawas sa balay alampuan? Apan diya sa kagawas katilingban nalimtan na diay nimo nga diya adi ay kay gi-promise ato bangas Ginoo. Kasi giingon din may igsoon, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi kun dili si Kristo. Wow. Grabe. Sa diha nga ikaw gilansang na uban ni Kristo, dili na ikaw mo'y nabuhi. It meaning to say, ang imong kinabuhi si Kristo na ang nagpanarbaho ni. Ang imong tawhanong kinaiya, ang tawhanon nimong taras, dili na ikaw, kung dili ang imong kinaiya ni Kristo. O sa kaamigo na to, igsoon, ang iyang kinaiya sama sa kinaiya ni Kristo. Dili siya makakita o tao, dili siya kabaliban sa diha nga dunay muduol niya. Ingon siya, pastor, bisan ibaligya pa tanan akong mga mansyon sa Maynila, tanan akong mga kundo sa Maynila, basta lamang makatabang ko sa akong isigataw, kay gusto ko nga magkinabuhi din sa silong sa kalibutan, kay gusto ko nga kuhaon ang akong gininhawa, bisag piso wala ko'y mabalong sa lungan. Ang akong mabalong ikapapiling sa katinimban, ang maayong pagtulunan. Imo ba nang nabuhat? O imong nabuhat ang pagtabang og duot sa imong isigataw, aron lamang ikaw lamang maoy mahimong inila sa tibok katilingban. Duha raman, bati og maayo, naara duha kita diha mga igsoon. Pagbantay sa imong kinabuhi karon, mga Kristohanon, kung tinuod kang Kristohanon, it meaning to say, ang imong pagka-Kristohanon, imo nang gipalangsang dito sa cross, ang imong kinabuhi, kinaiya. Dili na ikaw mo'y nabuhi, kung dili na si Kristo. It meaning to say, ang imong batasan, ang imong kinaiya, mauna ang kinaiya ni Kristo. Doon na kay kasing-kasing nga bulawanon, nga ready, nga mo sakripisyo,
pagsakripisyo dili para sa imong kaugalingon kundi para sa kaayuhan sa uban ibig sa katilingban. Mo ni babalaan ang tao kung tunay Kristo o kisintro niya ang Ginoo. Anda mo sacrifice, anda mo antos, anda mo buhi sa panahon nga instead ng iyang panahon para sa iyang pamilya. Apan hinang dumi, ayaw hikalimti ang imong pamilya, amumaha at imana, uban ang tabang sa Ginoo, kay sila imong kauban diha sa ministry para sa imayas Ginoo. Kung ang akong pamilya igsoon, wala sa mga pasabi, labaw sa tanan, na ay Ginoo nga mo supply sa bisan kung saan akong Panginoon. Atong basa, tanawa na ko. Ingon ang 20, gilansang ako uban kang Kristo dito sa cross. Busa dili na ako ang nabuhi, kundi si Kristo na. Nga ani akana ko og kining kinabuhi ko karon, akong gikinabuhi diha sa akong pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma og nagtugyan sa iyang kaugalingon alang kanako. We can try to us. Kinsa may nagtugyan mismo sa iyang kaugalingon aron ikaw o ako mapasaylo sa bisan unsa natong pagkasalawayon dinhi sa silong sa langit. Napabay tao nga magpalansang sa cross aron mapasaylo ang iyang isikataw. Wala. Kasagaran maigsoon maupay mo lansang ato bang nasabtan ibig sa mga Kristohanon maupay mo lansang maupay mo dahot maupay mo manamas-tamas apan hinong dumi si Kristo gibuhis niya ang iyang kinabuhi tungod alang kanimo o tungod alang kanako o tungod alang sa tibok kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Romeo Baggarin nagwas usab sa ato nga programa karon o sa tanan nga mga katawhan karon nagwas even sa laing mga nasod Luzon, Visayas, and Mindanao sa tanan to makaigsunan dinhi nagapalibot nining mao nga dapit. Ang atong oras mga igsoon hapit naman alas 7 do na lang ko'y importante nga lakaw karon ang Ginoo magapanalangin sa matapos sa ampingan tas Ginoo ang Ginoo magamping kanunay kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkiguban. Manghinaot ko ano na tayo nakakunan. Hinumdumi isintro ang Dios sa imong kinabuhi. Kaya ang kadaugan kasiguruhan kausapan kabaguhan na lang Diyos Ginoo wala sa simbahan. Ato bang masabtan ang kabaguhan kausapan ang dagan sa kinabuhi wala sa simbahan, wala ni pastor, wala ni pastora na as Ginoo mo hinungdan kaming mga alagad sa Diyos nagtugtan kung nagtudlo sa insakto kung tataw o klaro o yano na pagsabot aron ikaw kung ako magiyahan sa balaan na kasulatan bagampo ta eksoan labing kamahanan o mahigugmaon ka ni Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagkikuban o pag-amping sa among kinabuhi. Even o Diyos sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ikaw o Diyos magaplis sa matapos sa kanila. Bisan pa man o Diyos sa ilang pag-share nining mao nga programa, I declare blessing sa matapos sa. I declare prosperity Amahan gikan kanimo. Nga ang kabaguhan kausapan ang rigod kanimo Amahan. Nga kanunay na mong hikatunan na ikaw ang among gisintro sa among kasing-kasing una-una at sa labutan. Salamat o Diyos sa tanang mga katawhan karon na naminaw sa Side FM 95.3 nagikan sa Bukiran sa Bayawan, Bukiran sa Tanhay City o sa Bai City Lord o sa tanan nga mga katawhan karon nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod. Lord, I declare blessing sa matagusa. I declare prosperity Amahan na matapos sa kanila makatagamtam sa imong pagkamayo. Salamat o Diyos sa imong pag-amping kanamo labaw sa tanan nining mamadapit. Ikaw ang among gituboy, ikaw ang among gibayaw tungod kay among gila na wala kami arang mahimo kun wala ikaw sa among kinabuhi. Kadungganan kay mayaan nganha lang gyud kanimo ang tanan magaingon. Amen o amen. Ang atong oras karon maison hapit na magyud alas 7 manamilit na niyong ubos nga alaga, ubos nga higala dinhi sa FM Radio, nagkaksuka dinhi sa Sitio Balok, Barangay Santo Niño,
Tanhay City, Negros Oriental. Sa samang tagna, sa samang kayo maguban-uban tao man alawa. Tuman kayo na lamang ko'y ako nga gipaspasan karong alawa. Muna nga ako lang yun nga gipaning kamutan ang tanang obligasyon ato na nga makomply uban ang tabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas sa Sir Welma Deniega, sa tanan nga mga Deniega. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi ang Ginoo magapanalangin o paambit, although adunay mga Deniega diha sa Kagwe mga igsoon, mahibuntagan yung tanan sa mga family Deniega igsoon. Salamat sa Ginoo, inyong upos nga alagad, upos nga higala dinhi sa social media Luzon, Visayas ang Mindanao o dinhi sa FM radio na walay lain ng lanog-lanog dinhi sa Kabukiran sa Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros area. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usaw sa atong station manager Reverend Gideon Cadalario, sa ngalan usaw sa atong general station manager Reverend Kain Brian Macasaon, anyan usaw ang inyong ubos nga alagad, ubos nga higala sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyo ang mga radio seats. Manabilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pag-igambit sa balang Espiritu Santo mga upas sa tanang mga balaan gikan orasahan alas 6:50 na sa sayong kabuntagon. Dalagod ang Ginoo mag-aping sumatag-usa o salamat sa inyong pagkikuban sa samang tagna, sa samang higayon. Tungod kay atong programa kada Dios sa kadlawon Israel. O Ginoo magapanalangin o salamat sa inyong pagpaambit o sa inyong pag-share niini. Hinagi niini mga kaigsunan makapaambit na sa pagkabahas. God bless everyone.